So karon mga badi, kay sweldo naman nato sa Facebook, aw ubani ko ninyo ug nagkasabay pa jud mi sa akong mga amigo are. So karon mga badi, kay nakuha naman nato atong sweldo, aw budgeting na pod ato ang isentro og ang ato ang destinasyon karon aw sa Shoppers dayon. Kay lami magupuning manabo kadaan para andam na ang tanan ug ato pa jud ng ikrang natong sakyanan nga made in Japan. Naa pa jud tay nakit-an nga mga solid supporters nato dire. Shout out nimo pre. Og pasensya sa atong kamera nga perting kuruga ug miagi pa jud ta sa agianan nga no entry, murag makapiso na pud ta ani. Gani jud kay wa jud nag-atang nga mga dagko og ta. Bitaw ayaw ninyo seryoso ah. Og karon mga badi, naa na mi sa Shoppers og kauban din nako ang kinakusgan akong supporters sa tanan og bisag asa ibutang aw naa jud ni pirmi sa akong kiliran og kay nakasweldo naman ta aw aton ning ipalit sa atong mga panginahanglan sama aning notebook, ballpen, papel nga girekwire sa atong eskwelahan og syempre dili mawala ng personal necessities nato diri. Og nagkita mi sa kong mga amigo, shout out nimo Antipas og Amulato. Og kaning ilang sudlanan perting dako murag daghan jud ni silag paliton ba. Og basta budgeting na gani ang isgutan og dali rang lutoon aw kanilang atong pilion. Og ato aling ibutang ang nagpa-shout out dire, shout out ninyo diha mga badi. Shout out nila Reynan og nakawadong ra ba ko sa ilaha ni, salamat kay nimo diha ya. Og Jansin Duhay Lungsod og Gerbe Villasis mga badi. Og please pud kog follow ni Ray and Jill Vlog mga badi. Og salamat kay sa solid ninyong suporta mga badi. Geng geng. Sus, kinin. Grabe kwarta. Nyata ini na. Grabe kwarta dawan na eh. Lindo. Og nagpa-counter na tani mga badi og pila kay atong mabaryan ani. Kay kanira ba jung kwarta rong mga panahon na og masinsyuan na gani awa na dali ra kay mahurot mga badi. Og mausa lang ni atong paliton mga badi. Pragapait pa jud tarong mga panahon na mga badi. Kuhaan pag nato nig mga allowance og manguli na dita ani mga badi kay murag wa pagitan na magpanabo og sa Bisaya pa. Murag gasugod na pong mugot atong naong ani. Bitaw sa tinuod lang nakasweldo na dita sa atong pag part-time badi. Og di ara mga badi, mao na ginilas palito nato kay di gid masilbi og wa tay mga ingani. Kay ako jud perti jud ko mabalaka og magsige lang kog pamalit og sudan ba. Basta ang tipid gani nga mas tipid aw kani palita. Kapilar sa istorya mga badi og nana ko sa boarding house og salamat kayo sa mga tawo nga ni suporta og ni tan-aw sa video mga badi.